Gihangop sa pipila ka mga local officials ang saad ni Presidente Rodrigo Duterte nga moabag aron makapangita og pondo sa mga proyekto aron pagsulbad sa nagkabugat nga dagan sa trapiko dinhi sa syudad sa Sugbo. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa iyang pagbisita sa Sugbo kagabi aron motambong sa Sinulog Festival, usa sa gipamuong ni Presidente Rodrigo Duterte ang panginahanglanon nga masulbad ang nagkagrabing trapiko. Matod niya, lisod na nga palapdan ang kadalanan, mao nga paibabaw ang solusyon. It's either train o sa taas mo. Diri na lang sa taas. Mas gwapo ang technology karon paspas. Diri sa taas ang inyong bagong mga dan. Gisaad sa Presidente, moabag sa pagpangita og pondo og kahuaman alang sa proyekto. Sa ilang bahin, gihangop sa mga opisyales sa Mandaue ang pamahayag ni Duterte. Bisan ang syudad nakasinati sa grabing kabugat sa trapiko, maong nang hinaot sila mapundohan ang istruktura niini. Nakakita siya sa problema sa kuan sa traffic karon nga ni-appreciate sa kung ni kuan na gid siya nga tungod sa politika nga di magkasabot nga siya na gid mangitag paagi. May hanggang 2 years na lang siya nga presidente niya kinahanglan ba ano dugay kay ang proseso pag materialize sa kuan project. So kinahanglan niya gid intervention sa presidente. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitong Bisdak.